A pleasant afternoon, everyone. My name is Akisha. My name is Anaro Sababon. I will share you our testimony. Ako ang una mo pasalamat kay gabi ang akong pagpasalamat sa Ginoo kay iyang gihatag akong pinakadako nga desire nga akong pang-ampo kay maabot honors ko. Nya for our schools na gitagaan ko niya mga dagong score sa eskwelahan nga malipayon akong adlaw per me nga tagaan ko niya hinsod adlaw-adlaw o kana nga ihatod mi niya sa eskwelahan or sa balay o sa bisag unsa man among lakon nga safe and sound niya kani nga gitagaan ko niya o kanang malipayon sa mapilya nga dili na mag-usay mag-away sila mama nga dili na kay sila magkuan nga misunderstanding nga kanang kuan na lang kayo mga gagmay na lang iking butang niya magpasalamat pud ko kay nakasayaw nami. Ay, grabe. Nakasayaw nami sa tambourine for the first time pero pasalamat gyud ko sa Ginoo kay giwagtang ko niya dito dapit sa my worship time na wagtang akong kakulba. Si kon man gud nga mo to nga tagaan ko niya kusog nga kanang kaalam nga dili ko pwede nga makulbaan kay para sa iyang buhing ngalan. Mao ra to og amen. Ay, kaduha niya. Nagpasalamat di ko sa Ginoo no kay pag Sabado, wa day ko kapanangid sa akong mama sa pag-ari deri Gahapon. gahapon ang kauman kay timing pa jud to nga alas 9 naman nanay curfew gibalik na. Jud ko Sige na. niya. Yan. Nga kanang Kanang to kauman kay pasalamat. gipasalamat gyapon ako kay sa akong pag-uli kay safety ra man sa akong pag-ara sa simbahan. Ang gitagaan mig kaalam sa kanang pag ato na sa adlaw-adlaw nga pag Bulato. Wala talaga. sa adlaw-adlaw nga bulahaton na. Salamat po ko sa akong kaugalingon no kay bisang sa ako pag-uli sa akong eskwelahan kay iya ra gyapon kong guidance ay wala di ko na yun. O kanang bagong nakasayaw na niya. Bago pa may nakasayaw sa tambor In Jesus' name. and just Amen. Bye-bye, guys.